Dili nato kinahanglan ang mga plastik nga tawo sa kinabuhi. Ug dili pud nimo kinahanglang magpakarong ingnon. Magpabuot-buutan ka para magustuhan lang nila. Ayaw ipugos ang imong kaugalingon sa mga taong dili ganahan nimo. Nganong imuha pa mang alisod-lisuron ang imong kaugalingon. Kay ang taong nakaangay sa imuhang pagkatao, makadawat na sila ug magustuhan ka bisan unsa pa kadihas imuhang kaugalingon. Sila ang mga taong tinud-anay diha nimo. Maong ayaw pag-usik ug oras sa mga taong walay appreciate sa imuhang pagkatao. Ayaw himuang cheap ka diha sa imong kaugalingon sa pag-adjust. Makarong ingnon para lang nila. Dili nimo ipamugos, ipalimos imuhang kaugalingon, paibid-ibid ka unya ang taong walay gusto nimo. Hatagig importansya ang imong kaugalingon ug dili kaangayan, ayaw usbay mong kaugalingon sa pagpakarong ingnon. Unfair kayo na diha sa imuhang kaugalingon. Imuhang gi-adjust para nila, dili na nimo kinahanglan. Ang mga taong walay gusto diha sa imuhang pagkatao, pasagdi sila. Kay mas lami ang imuhang kinabuhi kung naa kay ikasuod nga matinud-anon diha sa imuhang pagkatao, bisan pipila lang sila, maihap lang sila. Basta ang importante, dili sila plastic nimo. Piskay sa paminaw, kung ang imong higala ikasuod, walay ka plastikan diha nimo. Ang tinuod nga higala, dawaton ka bisan unsa pa imuhang pagkatao. Ang importante, piliun gyud nato ang atong kaugalingon na dili na ta magkinahanglang magpakarong ingnon. Ato ang irespeto atong kaugalingon ug katong mga taong tinud-anay sa ato ang pagkatao. So amping, God bless you.